Gigisal sa konseho sa Dakbayan sa Subo ang bagong gitudlo nga City Administrator sa Dakbayan sa Subo. Apan taliwa sa mga pangutan nga kabayan sa iyang abilidad, naaprubahan ng iyang appointment. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. So anyway, that means and you're still handling all of these? Yeah. And more? And even more? And then being City Administrator also? Yeah, right now, Gigisa sa konseho ang bagong gitudlo nga City Administrator human mi kanaog sa pwesto si Engineer Eugene Elizalde. Si Dr. Luzil Mercado miatubang sa konseho alang sa pag-confirm siyang appointment pagka City Administrator. probably you think I'm a doctor, I'm not qualified for that. I admitted, even in the media, that it's true, I'm new to government service, I don't know a lot, but I'm very willing to learn. Bisan og giyagyag ni Dr. Mercado ang iyang kasinatian sa pagtrabaho, gi-question gihapon kini ni Konsehal Margot Osmeña. All officers that you have just mentioned. Yeah, that's And right. as of now, so you had authorities given to you by the mayor. Yeah, that's right. What I had about appointment. what about accountability? I guess it goes. No, it doesn't. not all the time. Hinuon gihangop ra usab ni Mercado ang mga pakisayod sa mga sakop sa konseho siyang pagkatao. Alang kaniya, mas maayo nga mawala ang pagduda sa konseho siyang abilidad sa paghupot sa posisyon. Gawa siyang pagkatudlo nga City Administrator, buto sab niyang ipakita ang iyang katakos sa pagpangulo sa 7 ka komisyon sa Dakbayan. No, I will not look at it as ilang question. I think they were just also doing their job. They just want to clarify some issues ba, but that was okay. Nalipay lang gani ko nga gi-question ko. So that doon na bitay klaro nga sinudanan, o doon na magani sila yung mga unresolved issues in their minds, at least natagaan ko chance to answer. More discussion, any more objections? There being none, the appointment of Dr. Luzil Mercado as the City Administrator is hereby confirmed. Thank you. Leslie Caminada Vistil, News 5. Bisan og gihukman na sa korte ang demolisyon sa ilang gipuy-an sa Apas, ang mga epektadong lumulupyo naglaong gihapon nga kapugngan sa Dakbayan sa Subo ang pagpatuman niini. Ang pangulo sa Department of Welfare and Urban Poor, Attorney Colin Russell, misangat sa konseho sa katuyuan sa mga residente. Apan taliwa sa debate nga nahitabo sa konseho, ilang gipasa ngadto sa opisina sa mayor ang katuyuan sa mga lumulupyo sa Barangay Apas. Gikatakda sa korte ang demolition sa petsa 4 sa Marso, Martes sunod semana. Klaro jud kay siya nga reasonable sa nga action sa part sa City of Cebu nga to provide relocation in case nagi mga maigo. So depending upon sa progress sa ilang kaso kay naman na sila kaso, while Cebu City should prepare. Ang amo lang muhangyo mi sa council nga mo tabangan mi nila nga hindi nga dili mi ma demolish. Kanina din sa Sugbo ang bagong US Ambassador Philip Goldberg. Siya may bisita sa buwatan sa gobernador alang sa traditional nga courtesy call. Si Goldberg i-appoint sa katungdanan niadtong Nobyembre 2013. Mato ni Governor Junjun Davide, ustag sa mahimong hisgutan nila mao ang rehabilitasyon sa mahinang Sugbo huban sa Baguio. Sumuta naman sa gina siya sa calamity. So I will tell him this is what will happen, this is what we're doing. And magpasalamat pa kay may mga US forces po rin nga manabang sa yun. Suportahan ni Governor Junjun Davide ang balaodnon nga tungaon ang 2nd Congressional District sa lalawigan sa Sugbo. Anay 15 ka mga lungsod ubo sa maong distrito. Ang balaodnon gi-file sa 2nd District Representative nga si Wilfredo Caminero alang sa pagtukod sa ikapito nga distrito sa lalawigan sa Sugbo. Ang bagong distrito langkuban sa mga lungsod sa Dumanhog, Ronda, Alcantara, Mualboal, Badian, Alegria, Malabuyok ug Hinatilan. Mato ni Davide, angay unta nga dunay napo ka mga congressional districts ang probinsya. Gamay na lang yun ang consideration. It's very, very expensive for a candidate, for instance, for congressman. Let's take, for example, a 2nd district. That's 15 pounds. Ako nagasto for a candidate for congressman. Kanon nga gibarugan sa City Hall nga dili papuy-an ang Warwick ug nga alang lamang kini sa pagpaninda. Leslie Caminada Vistil, Tugin Limi.
Giklaro ni Dr. Lucille Mercado nga wala nila pasagdi sa City Hall ang mga nasunugan nga mga naninda sa Warwick. Pundok sa mga naninda sa Warwick nagrally kagahapon alang silang pagpadayag sa pagsaway sa pamunuan sa dakbayan sa Sugbo. Dili na gyud tinuod nga ato lang silang gipagsagdahan kay just like what we already said nga kaning mga concerns ato ang mga constituents ato yung atinangon. Mato ni Mercado, dili makiangayon ang paghingan nila kang Mayor Michael Rama nga bakakon sumala sa napatik silang gibitbit nga placards sa nagrally kagahapon. Mato sa City Administrator, giuna na og tunol kanila ang 5,000 pesos nga assistance aron katabangan ang ilang negosyo human na sunog. Nga dili man sila fair imong taon ron ang tao nga liar just because nga dili ba ito sweeping. Kaya naman kita nga kanang i-assess pa man sila nga katog immediate lang ganito kay para makatabang dayon. Giklaro ni Mercado nga dili na papuy-an ang Warwick ug dili na usab makabalik ang namuyo didto. Ang Warwick alang lamang sa pagpaninda. Leslie Camina de Vistil, News 5. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Pebrero 26, tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!